Mamismadong adlaw tang tanan. So kung adlaw day guys, adjum katingagay daghang buwak sa lamisa. Kay hapon, sa hapon ato mamisman ang sudlon, da may mga nalabdyan na mo deres. Del Monte man ni dapit. Amang ipangkuha kay tingduaw man nagipod. Tingduaw ni diyan nga namatay na aw. Kita mo doa mas nanay guys. Sa loway mapagway ka ng buwak ba kaysa palit pa ta na may daghang buwak din naman palit mag-effort na ram kog ngani. Parang mother ja. Wa ma lang guys, na may daghang 1.5 daris bay gamit kadyo. Ang gipotol. Mas nanay duha ko no adto sa jang sa kuan. Bawon. Di sa kamo ubag menteryo kay giubo ka. Yeah. Mother, I will do my best for your happiness. Ow! Jama, malagi tag English na ni. Di sa kamo abot si Kia ron Lexi. Di sa kamo jama uban ng nanay. Kasi nanay talawar ko sa kayo mo. Og lungsod. Hawiri darila. Ikaw tigawid ya. Hawiri, kaya dyan na nasid lang tubig. Padong na yung lakaw. Ang adyo-adyo kanon. Ba't nagbato ma? Di na nabutang. Abong na nabutangan pagbato. Basta kaya hawiri. Tingnan niyo. Sinahan sa ning tagas. Wa naman ni magkatupang guys kay... Namatang-tang. Sino tamtam ni? Naku, ay. Wa naman ni magkatupang guys kay... Wa mami nakadala lagi pugunting kang lagi puskuan. Arang gihog, tujo. Kada gunting. Pero wa man ni magkatupang na musag din naraman. Ni mas nanay nga magkapukbuwak pong kuno. Ano na naman malipay pag imong kuanay. Isa to nay imong jang inahan na nay wa nang ko kakita dito nay. Ha? Ah, nanay ni tatay. Inahan ni tatay. Okay, rin isabi doon kakama. Sa tigyatad ni Kuya Raymond tayo sa. Wow. Bato tayo sa. I don't know. Yan na isa guys. Maligo ko ma. Isa man kay nga ni. Ano silang sagol-sagolon. Gay, mga may. Tay. Butangan na nagtubig nandiya. Luawan ang atong mga mahal sa kinabuhi. Sa manijang, natigbak na. Sa manijang, natigbak na sa akong kasing-kasing. What is that? Pakuha, nagkukuhaan ka. Kuha kong tubig, 1.5, isa ka. Aron di ka maghawid-hawid kay wala. Bisabot hap sa puto na kapadong bi. Ito yung kuha nagatong pasensya sa itong anak na siputan. Review. Habaan ang mga pasensya para walang bugil. Tubig, kaya tubigan. Arong di ka maghawid-hawid kay Marakas Romeo. Gamay sa agod, hindi alam na kuhanan. Basta laman di matumba ba? Anak, kaya mapalit-palit pa kang nabidag ng buwak. Hindi na mapalit-palit si mother. Mo anak sa jag na anak. Upan ma. Yuli. Kuri bahala diha, relax raman diha. Kaya pagpagupahan nga itong buwak. Kaya tagsanis sa katuig. Bisa na pakuhay na mga monster. Buwak ra ba sa igsuong na naikan ni kang ing commercial. Nana. Dua. Tas gawa sa tatay. Excuse me. Magpaday. Good morning ka. Nah, madal magkat kita na sila. Sige, Ay, hayo. kapatunas. How do I? Tuyos atang bakasyon na rin. Handom, may mo anak. Handom kas. Ayaw lang yung saad ba? Saan tumanin, kaya naghandom rin.
Tumanon Bata yung isang tagayon ba, ma? ang atong mga saan. Aw. I don't know. Kasakit o kalipay, dugduban mong duha. Ha? Ayaw Taysa. Kantar kali. 450 ya Taysa. Eh, Yung sa Taysa. karon guro. Kaligo na mo ka, labog pa paminin gamit sa CR ka. Kau alin na Alexi. Kay mas malami nang maligo ug sadyo kaysa mukaon una ay sa maligo. Na baldi. Lakaw na di. Napabananay indi rag nanay. Adto na palitan na gitang gusto. Diyan baon sa eskwela. Lakaw na kita ray di sa kamo banon na sementeryo kay init at turay nig magpalit ta kaskuan. Di lagi magbuot bi. Ikaw una. Magdang nga bali si pumungkas ba mo. Sige ba mo panablig sablig sabon diretso tugnaw. Namoy palitan yung zalikte. Hindi palitan day. Nagtatad lagi siya rin yung ubat ay. Parang Uncle Roy to. Kagag na to? Di ganit ba? Nice na. Kabri pa kan ang Uncle Roy man to. Mga pilian mo anak mo dato. Real talk ni ha, real talk. Kung proud ka sa imong anak nga bright, kuan, suportag maajo, di kay maajo ra kung na. Walok yun, manuaw ko nun sa mga mga basagtai pagkatao. Ikaw Taysa? Basagtai. Ikaw Taysa? Kinsa man? Day. Kalipat ikaw. Kalipat ko. At tatas karangi una na yung mangga. Bisong asa na Nay, look at my ginagawa. Tsa. Uy, bisig na maglukot na niyo. Taysa? Siya ba laman? Nagato nakagbalin siya Taysa? Oo, uy. Ito nga, rin na. Ang isa kay Waying Ari, may violet. Ti Imi ko, no? At Ti Imi. Muli mo gud sila ron. Pero uuna muna sila sa BGMP. Ubay City. Awa namin na, nice na. Maniwala ka sa akin, mother. Important. Mag-effort ka sa mahal mo sa kinabuhi mo. Sama ka nakin, mahal kita, kaya ini-important kita ng dala ng bulaklak sa iyong ugangan at sa kayong mother. Kaya, grabe. Sa kakuhag Tagalog nga, kabalingsungan. Unsa kang orasa mo, atang mo ato na Nauan. Guys, nice na guys. Huwag ako rabay giganahan. Kay iloy magpukuan man po ka ng na magpupururas kandila dyan ay buwak-buwak. Ang pagbuwak-buwak. Agkani guys, kajungit na agkani guys, dani ranis ang mga tuwangan. Tinanang po ni. Agkani nga ning yellow, dito ni Sudlon. Love you Taysa. I love you, Aliana. Ito nga. Duna. Punan pa ng tubig andyan kay gamay ra.
Teka na lagi dyan kay. Mana may connection hinay naman. Oh. Nice na. Ay, dapat isa. Mahal kita simula pa na. Sana'y kantar na ha, kanta. Alita, napagod ako na Alita. Your mother is calling. Sita na mas nilay Alita, napagod na. Okay guys, yan ang come up guys. Flowers for you. Di ba? Nice na. Duha naman kahanay. Duha lagi. Kabuwak, kang gimo. Murag daghan rig yelo pero. Pagara. Punanay violet. So, kita-kita na ta doon sa cemetery. May dahon, day. Bispo, mga pari, mga reliyoso, maganda ng katawhan ng imong ditubos. Inom namin sa mga iso na namatay. Labi na mga kalimag, nga di pamisahan ng karoon. Malamon banhaw sa na namatay niya sa imong kaluoy. Dahil niya silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nang kaluy kaming tanan. Imo kaming angayan na makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Diyos, San Jose, iyang bana, uban sa mga apostol, mamalaumon sa pagbalik ng Yeso Cristo, among manlulod. Atay ko kaninyo. Ayon tanaw mga sala ko din ang pagsalig sa musibahan, kung sibol sa imong kabubutuhan, at agi kami sa imong kalinaw kay Usa. Marta Castor Adriana, Luciano Felixberto, Belinda Domingo Ambrosio, Domingo Elizabeth Joel, Tarsila Santos, Porfirio Emiliana Cecilia Lorenza Santos, Tubang dili. Baliktad lagi suwat nay. Oh, gi ko. Dili ay man tubang. Si tabi. Mo gani. Ana Militeria. Ilioteria. Nagapilido na tabunan. Kuna. Konta ni suwa ng bantan ni kuna ng tepat pabargan ng siminto. Nga na ba ila? Kana man gapon siya. Wa ka din do abi dahil lain. No, ira man. Agat ang buwak dahil itong kuan pajon. Ang buwak. Asa ni mo mabuwak. Hilak mo ka nay. Mo ni inahang tatay. Ina Eleuteria, lu ira mo kitang kuan no. Elio? Ha? Elio. Eleuteria. Papadin taw ning duaw. Majo lagi pa nagdatag buwak na ina. Si anak ng gilay. Dali mo tujangan. At bang na sila sa ano? Ma'am Naomi maputol. Jang Dana miss bye guys, gikan mis nanay ng duaw. Nanuaw sa sementeryo. Kita ang nanay, nakita si nanay diyang pag-uangkon. Anak ni komersyal. Dana daglan sunod sa katong pinalit. Sinta ko nun ng kilo. May gabas pura may dalas bye. Sinta kilo ko nun, dami kilo ka lang. Tamis ba? Saan magluto? Kasak ikaw be. Tilawan na nato. Si tatay. Kaya mo ni ganang tatay. Busog pa ka? Ato pagduwa na yung kwarta. Siya nagkatay mo diya. Nang salamat ka mami kami. Kyle,
Itsagaan ka kay. Gingutan mo dang? Ano na lang siya. Nangadyo ko tayo sa tamis ni tayo sa. Asli ma'am. Kamanin ni. Basig di nagikag kamigin. Dalan sunis adoy. Di siya nagikag kamigin. Na. Tamis ni ganto ni ganto matinawan ay. Grabe, taos menteryo guys, nagdabos. Wa naman ni atos na puros dako kay mag-receive si nanay. Kay grabe tao nagsiot. Pero nakaabot misa. Sakto di dahil nagdatag buwak na no. Kay luoy kitawon tong Buwak sila. awa na sakto lagi ko na Wag kagi kapoy na Sinanay. Sinanay. Waman ka po siya. Des nanay na. Nanay guys. Kapag madalang tanda ta sa tungkuan. Diba kay parang inita man. Anak ko gilit. To adto lang. Nuwang sa dunan ni mga bro. Kuan. Anang dapat nakita si nanay si Kuya Adon. Kami na. Minteryo ba dito sa nanuaw sila? Ano sa kami rin? Di, dito. Kuya Adon. Maniuto sa tanay. Nadura. Maniuto ta guys, tami among sidan guys da. Hinatag dari spikas bay da nagsabaw pod og isda kay nagdamas pramig isda, nagsabaw mi dari. Jada pinatag sidan dari spikas dagay sidan ro dagay grasyang abot ron, ang lawa. Nawa pa sa maman. Ay ako video nagkaon man ka. Naimo ang Roy. Asam karon ang Roy. Dahil mong sidan da. Manokos. Asa manukos. Tamis pe? Tamis ko nung Aliana. Bakit ice Roy? Maniuto ta. Pasabot sa ko. Lingkod na day, pagkag lingkod na mo to ah. Ang ano nanay? Di ah. Buhugi ko na. Na, si Luzbon? Pabahog-bahog ko na, Nay. Ay, ginagaman. Madisgrasya ta tayo. Nay, Gimingaw ka nay. Pinagsaraman lagi, makabisita nay. magkakawan mo Lagi ni. kay Magkat. kanang sa naman magka bisita dali kay nanang nangi pamujo. Gusto niya pamujo. Ako ka sa unang panahon, ako pa ni pamujo sus. Jadi mengar jadi kena ikaman. Yung bisita, galis na nila. Kasi mag-in na mo sila sa piin tayo sa. Inum berbilang na. Bad na ma. Uwang ari ani. Ano may imnon? Tubig. Tanduway ta from. Uy, Ang dubay na kay ba na kadua. Nam day mong naong may uling liwat ni nanay na teteg kag majo. Kinsa? Purami. Asa na pita? Oo, sa mga apil. Smile sa punay kay. Aping ilong. Smile sa punay. Smile sa punay. Yung mas mahal kay gahang ngipon na pangag. Ay video mo din nilang gamit. Guys, Janay, nalipay na kanay kay nagtatapan naman mo nay. Kada ulit ka sa katapan. Di ko na dyan katapan ni mo na ang loob dyan. Kada uli ko na Kaya kaon. tatay. Masarap tumpod. Kana kay si tatay kay nawahay pa magkaon. Aw nawahay man kay busog pa ko no. Ang sabi kay kaon na to. Kan. Hanjo intaw na nag-ari sa dee. Lapos na, Nay. Magbahog ko sa baw ma. La bahog.